Sa may gipangita ni mo dong. Ang kwarta na wala. Pila may sulod ato? 10,000 sulod na to pang mahal sa utang ni Papa. Wala mo kita dakol. Wala lagi dong. Pero naluoy man mi sa imo ha. Katagal na ka na sa kalibo. Kon, salamat kayo. Aray ko! Nak, Ang sarap ta. nak. Wag mo tayo bugas ron. Ayaw, kabala ka pa. Basta si Juyag sa mong trabaho. Limpyo. Aw, maayo. Unya ang sakit buhato na itong pinuangan ta? Okay. Good, good, good. Ikaw na bahala. Sige pa, tara ko. Aray ko! Sige na, pag-amping ha. Kasi makidnap ka. Ano yan, diskarte para makakaon si Papa. Naskawa pre, uy. Dako yung pili sa scatter ba? Samot to ko pre. Napili ko sa akong manok. Dako kayo. Wala gani ko nga. Akong 100k isa ka libo lang nabilin. Galas gaw. Pariha day ta. Yati unsa kay maayo na ako ano? Diskarte ba? Nas labi mamaayo ta pre. Ayo pre. Bada. Target lock. Panahon na para mga kwarta. Siya nga to pre oy. Siya nga lagi taro ba. Patay pre. Murag mauna ni atong gipangita. Murag grasya ng doon sa tuwa pre. Uy pre, kuha na ba? Sige. Talian abri dira pre. Desa pre, di basi mo balik to ron. Taguan sa nato ni. Kuya sa inyo dra pre, basi mo balik to. Ah, wala pre, wala. Nasa pre oy. Ay pre, nawala yung kwarta. Di na ta magsaba pre. Sa may gipangita ni mo dong. Ang kwarta na wala. Pila may sulod ato? 10,000 sulod na to pang mahal sa utang ni Papa. Pre, ismil sulod ato pre. Ako na bahala ni, ay nang kabalaka diha. Wala mo kita dakol. Wala lagi dong. Pero naluoy man mi sa imo ha. Katagal na ka na sa kalibo. Kon, salamat kayo. Pre, sa payan dong. Tuutop ditong bata no. Tiba-tiba yung taron pre. Bimil may bilin dira pe. Atris-tris ta ha. Korta. Paldo pre. Paradise yung tani ron. Hindi na pre. Dati pre, nawater itong sa kalibo. Pre, kwarta naman tatong naging bato pa. Pre, ako sa kalibo.